Ug gani naanay mga usa na ka Pinay ang namatay ngadto sa Israel. Gumikan sa pag tira sa Iran, pagtugpa sa bomba ug naigo kana ang igsuon nato nga Pinay nga naa ngadto sa Israel. Mao unta ni tutukan sa atong gobyerno sa Pilipinas dili kay mututok sila sa impeachment ni Sara Duterte. Kay naay tinuod nga nanginahanglan sa ato ang tabang karon, sa tabang sa gobyerno sa Pilipinas. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong YouTube channel. Daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers, sa ako ang mga subscribers. Daghan kay salamat ninyo. Ug sa dili pa ta magpadayon sa ato ang video reaction, palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par ato ning hisgutan ang kaning gera ngadto sa Middle East, ang kaning kagubot ngadto sa Iran o sa Israel o sa US nga apektado kayo ang atong mga kababayan nato nga mga Pilipino nga naa ngadto na narbaho ngadto sa Middle East sama sa Dubai, Qatar, Saudi, UAE ug uban pang mga nasod mga par nga naa ngadto manarbaho ang atong mga kababayan nato nga mga Pilipino nga apil in town sa napiktuhan sa kagubot ngadto sa Middle East. Pilsan nga gitirahan karon mga par sa ang France ug ang 14 ka nasod ang gibombahan gabi sa Iran. Atong mga kaigsuonan nato mga Pilipino, mga kababayan nato nga mga Pilipino nga naa ngadto kay tungod nahadlok na sila maayot sa mga buto-buto nga ilang masinati kada gabi ug gusto na kayo silang mamauli unta dinhi sa Pilipinas ug nanginahanglan unta sila sa tabang sa gobyerno dinhi sa Pilipinas. Pero unya ang mga congressman karon mga par busy kayo sila sa impeachment ni Sara. Unya naay mga kigsuonan nato nga mga Pilipino, mga kababayan nato nga mga Pilipino nga naa ngadto sa Middle East nga gusto na unta kayo manguli dinhi sa Pilipinas. Pero wala sila ilaing giatubang karon kundi ang impeachment ni Sara. Agyon ning gukuron si Sara. Bisan pa man sa mga problema sa atong kalibutan karon, gera na, pero ang ilaha gera gyapon sa impeachment. Ilag yung girahon si Sara Duterte sa impeachment. Kay gahapon atol sa ilang hearing gahapon kay gideklara man to sa House of Justice of Committee nga sufficient informed. Bot pasabot nga nasubay ko no sa mayong pag-file ug sakto ko no sa pag-file ang maong ikatulo o ikaupat nga impeachment ni Sara. Mao nang ilag yung ipadayon ang impeachment karon, gubat sa impeachment ngadto karon sa House of Justice of Committee. Unya ang kaning paggubat nila sa impeachment ni Sara Duterte, ilam ni gigubat mayo sa impeachment. Nakalimtan na hinuon ang tinuod nga korupsyon sama sa mga flood control sa mga ghost project ug nakalimtan na nila karon kay nagsige na sila katubang sa impeachment ni Sara kay ilahag yung gukuron si Sara. Dili gyud makadagan si Sara sa 2028. Mao nay gusto sa mga kontra ni Sara Duterte sa politika. Man sa ato mga kaigsuonan nato nga mga Pilipino nga naa ngadto sa Middle East nga nanginahanglan unta sa tabang sa gobyerno nato. Og angay unta na mao unta nay angay nilang tutukan karon kun unsaon na kuha pagpapauli dinhi sa ato ang atong mga kaigsuonan nato nga mga Pilipino nga naglisod in taon ngadto sa Middle East, gumikan sa gera sa Israel o sa US. Ug gani naanay mga usa na ka Pinay ang namatay ngadto sa Israel. Gumikan sa pag tira sa Iran, pagtugpa sa bomba ug naigo kana ang igsuon nato nga Pinay nga naa ngadto sa Israel.
maunta ni tutukan sa atong gobyerno sa Pilipinas dili kay mututok sila sa impeachment ni Sara Duterte. Kay naay tinuod nga nanginahanglan sa ato ang tabang karon, sa tabang sa gobyerno sa Pilipinas. Ug atoan na lang huwaton mga par kung unsay kalambuan ug unsay resulta sa ilang hearing karon sa House of Justice Committee kay ma-impeach ba si Sara or dili. Kay karon man mahibaw-an kung angayan bang ma-impeach si Sara, angayan bang ipadayon ang impeachment ni Sara Duterte. So daghan kay salamat mga par ug mayong buntag kanatong tanan.